Salamat kayo sa mga nitabang maski sa inyong pinasingkasin dako na gid kaayo namong nitabang kay tapos adlaw-adlaw sa dako pa kaayo tungasunon. Salamat kayo labaw na ni sir. Daghan kayong salamat sir. So karon mga katimtabang no atong balikan tong pamilya Manos ug Gabayan dito sa barangay Sapa Anding sa Ramon Magsaysay. Katong bata nga namatay gumikan sa nahulugan og sanga sa kahoy. So karon atong balikan kay nakalikom na putag kwarta sa GCash gikan sa mga timtabang. Sa mga naghatag no, sa mga nagpadala og GCash, daghang kayong salamat kay karon nga adlaw atong balikan na pug utro tong pamilya Manos, pamilya Gabayan para makatabang sa ilahan nga kwarta bisa gamay ra nga kwarta. So, bali mga katimtabang no nakalikom na itag kwarta sa GCash sa mga nagpadala 3,000 kapin. Daghang kay salamat sa mga nagpadala ha. Daghang kay salamat. So, bali ganina mga katimtabang gikan ako mulabi para gi-withdraw na ko ang kwarta sa GCash. So mao na ni ang kwarta. Bali nag-withdraw na lang ko og 4,000 para ato ning hatod karon dito sa balay sa pamilya nga namatyan. So dili na ta magdugay para mahatod na nato ni. Tara na, let's go. Okay. Oy, may hapon. May hapon. Ana, yung masawa ra. May hapon. Ay. Ay, may hapon te. Sige lang, dari lang sabi. Unsay balita atong sa GCash ninyo? Wala yun sir. Wala yun. Ikaw may gakuan na to? Ikaw may gasinsit na to? Unsay gipangayo di ato deh? Kuang sir nakakuan yung kwarto sir. Wag nadala ra po ko. Oh, blanco lagi kayo. Ninganak mo ng mga scammer ron kay ilang ko ano nang nila. ang sitwasyon ba mo sabay-sabay sila. Kasi to ayun nga iba mablada ta namo. Nga. Kay urada atong dayon mi sa Buanga City no. Layo po kayo. Kung tayo din napabiya ko sir. Unsa man to siya nag-text to nimo? Unsa man to? Tawag Rixo. Tawag kinsa tong number? Ang GCash mo to ninyo no? Tawag. Dayon iyang gidala ang katupong isa po. Mo yang gidala nga pangalan? Nga na siya nga. Nakaila daw sila ni. Nituo na ka kay kaila mo to nimo. Nakatuo jud ko nga sakto gid siya. Sakto gid siya. Nya mangayo na siya og password. Kuan nangayo ni siya niya. Wala ko ka nganong natuna nganong hatag ko nako. Unsa gyud pangayo to password og nay OTP katong number. Katog yung password ni iyang hindi ko ngayon. Mayo po kayo sila mo dalaga atik no kay sabay-sabay pila sa panahon. Unya ning balik day ko karon kay nakatigom ta gamay kwarta gikan sa mga tao. Katog gid sir nga ikaw di tabang gid kay namo sir. Matigayo sa mga nitabang maski sa inyong pinasingkasin dako na gid kaayo namong nitabang kay tapos adlaw-adlaw sa dako pa kaayo tungasunon. Salamat kayo labaw na ni sir. Daghan kayong salamat sir. Salamat lang ta sa mga naghatag din. Salamat sa Ginoo ma'am ha. Ay gihimo ra man tang instrumento ani para makakuan. Ko ga expect ani. Salamat ta sa mga kuan katong mga nakalantaw sa video nga naluoy ba. Sila ra manggod kay ug ako pud pobre ra pud ko nya lisod pud kay biya. Munang pasalamat ta gumikan sila nakakuan-kuan ta kita ginagmay kwartas no. Nya sapit sa 20 gud ang lubong ana. Sa 20 gud. Tao pambataan. Luoy kaayo. Dito nila atong makawa gid namin. Unya dili na may magdugay kay naaman milakaw ha. Dili na kay Mga pisa ta. Sige lang salamat kay bago pa pud mi. Bago pa pud ni udto pud. Dayon naa pa milakaw lain manggod. Dili na mi magdugay ha. Sige kay daghan pa pud tabangan. Mao man gini atong kuan, man na lang makatabang tag ginagbay manggod. Himo gid kan instrumento pa sa Ginoo. Nya mao ra to amo ha. Salamat kayo. Wala Salamat sir. Sige lang, pasalamat ta sa Ginoo kay kuan ha. Tapos sa mga tawo nga naghatag kay dili man po na ako agi nga kwarta sa ilahan gina. Sige. Dili tabang nga pinaagi ninyo. Karon ano pa bagong nang ansa mo No?
Tawag. Gagamit amo ang Itong picture picture nga. Nangay po sila og ginabang. Ngayon Pajikas. sila tabang. Pero ang Gcash lagi dagan man na Lahi kanang na og story. lahi na dayon ang Gcash ilaha. Ilad na. Then ang ilahang Picture mao to siya. Gamit. Dag usok ka na karon mao gina tapos mo Ato akong gi-report na gani kay katong nitabang po nako nga. Ana man siya nga naara ba ning gamit sa inyong mga picture ra ba? So nagit-chatan din ako ang katong account. nya Tawagan, di man ko matawagan. nag-delete nila wala. Report na ko. Ganin lagi mga kuan daga uso mo guna mo gamit sila kanang mga lain picture tapos ilahan Gcash. Ug nay mo hinabang ato ilaha gid padulong. Mga tao lagi mo gi klaro. Wagi mga balatian po. Magi kaluoy. Iwasan pa. Iwasan pa. Mao na sila, mao na mga scammer karon musabay na sila, musabay sa mga panghitabo pa. Emotional. Oh. Ilang nasabayan tapos ikaw pud dito nga waglibog pag unsa imong buhaton. Kaning taon sila na scam pag taon ni sila nya wala gyud na missing ilang 5,000 kapin. Nya nahinay sa siguro man ani basin makaanhir ako karong lubong makalaag may og dili ko busy, dili po ko ka promise ha. Oo. Dagan kayong salamat kayo sa Sige lang. Ang Okay. stock sa ako. Sige lang kay nangaon po kami dito. Bago-bago mo nangaon ko na ni Udto ba. Dayon. Nya mora to ako ha. Salamat kayo sa Salamat. Ubag lang gyapon mo tiil no. Pero matunog naman yung siya. Dili na pwede na walay katong kuan. Di po na silbihan. Daga po sila. Kaya ng kuwan. Pero ning action siya kupos gamay. Sino ang Nya mato sa amin, hinay sa amin ha. salamat din. Sige. Ato sa amin. kayo. So karon mga katimtabang no pauli namin so bago nato ni tapuson natong video daghang kay salamat sa mga nagpadala ha. Sa mga nagpa-Gcash daghang kay salamat so karon nahatag na nato karon pauli namin. Daghang kay salamat sa inyong suporta mga katimtabang no. Daghang kay salamat kay ako lang di gid pud ko kahatag og kwarta nila nga ning ato. Atong una nakahatag tag 8,000 karon 4,000. Daghang kay salamat sa inyo. So dira ta kutob kay pauli namin.